Abandon mo sa inyong amo. Tusi mo kabuok diri. Asawa inyong kauban. Oh. Eh. Ba't mo kabuok diri. Kining iring building na kining iring manis lang din tayo kay bisan dakpon pa na sila panglabay manguli man gyapon ni kay balom na sila asa sila magpuyok nature na gini nila nga may building puyo gini sila sa basement normal ra nila normal sa building kay part man ni siya sa building ang mga iring. Ini sila mga abandon ni sila o tagiyan eh tagaan na sa basura o say tagaan na sila na mga guardian nga magkaon ay paan man ni sila ang ipanglabay silang amo ang iban mga layas kay wala ditagad silang amo. Ang kamot ug mayo mi ha. Pas mo ni sila manilawa sa mga pasmado nga iring. Diba? Okay. Rin ako, muli na ko ha. Mana mo mugkaon. Bye-bye.